Buot pasakaan o gigong kaso sa Barangay Council sa Barangay Calpidong Glan, Sarangani Province, ang Barangay Treasurer human gigamit sa sugal ang pondo nga kapin 600,000 pesos. Sumala ni Kapitan Hepolito Alicer, may reklamo kaniya ang sangguniang kabataan tungod wala matud pa na hatag ang pondo nga gitagana alang sa ilang aktibidad. Higayon nagipangita, wala na'y natubag ang treasurer o gigo na lang nangayo og pasaylo nga iya matud pang gituki ang pirma ni Kapitan sa bangko hinungdan nga naka-withdraw. Nagkanggap ko og emergency session pagkalunes. Analala ko notice ang among treasurer nga patinon siya pagkalunes. Emergency session na mo na kanan council. Ako siya ipangutana ug unsay nagtabo. Tungkol siya sa kuha nga pasaylo. Iya daw gi mo siya nga kumpirma. Kung daghan may reaction kaya ako siyang hingnan. Kung anong ihimo man ito. Kabalo sabi papahingan mo ako sa inyo nga dili gyud ko nakikwarta ni katawan. Giang ko ni Kapitan Alicer nga naapil usab ang igsuon ni ini nga si Alma Dangasi nga nakakuha og 96,000 pesos sa ilang transaksyon sa treasurer. Pag ipatawag ako ni Alcon siya, yan ko na si Sir. Personal nila na ilahan na transaksyon ni treasurer, wala na ko'y kalibutan na nag-asa na nila gikuan. Ang istorya niya na anong kwanta, yang ibalik. Depensa pa sa treasurer nga si alias Inday, natintal siya sa investment o gitabangan ng usab ang igsuon ni Kapitan sa mga baydonon o giutangan. Bawato na lang po nako. Heluan lang ko ninyo. Kay nabuhat na ko ni og unta. Dili lang po sa kuha tanan-hanog. Amaong pagpangawat ang nakaabot na kay Glan Mayor Victor James Yap Sr. o gibanduan nga kasuhan og anti-graft and corrupt practices ang maong treasurer. Tungod niini naghinaot ang mayor og tibok opisyales sa Barangay Calpidong nga mabalik ang kwarta sa publiko alang sa kaayuhan sa ilahang barangay. Mga katropa, ligon nga panglawas ang kinahanglan aron malikay sa mga sakit. Mag Santon Plus Coffee Mix na adlaw-adlaw. Alang sa nagkiusang Pilipino para sa Pilipinas, kini si katropang Philip Olegario. XFM News.